Taliwaning desisyon sa Korte Suprema kabahin sa operasyon sa motorcycle hailing application kung angkas nanawagan karon pipila ka mga opisyalis sa Sugbo o win-win solution. Kinaron dili mapiktuhan ang panginabuhian sa mga nag-operate nini. Anang report ni Nico Sirido. Unom kabuan ng rider partner sa app nga angkas, si Lioven Areno. Nagsugod siya kaniadto isip part-time lang, apan human mi-resign sa trabaho, full-time na siya nga nag-angkas. Matod pa, kung magkugi lang, maayo ang iyang kita sa pagpamasahero nga maoy gibuhi sa iyang pamilya. Mao nga nag-uol siya sa desisyon sa Korte Suprema pagpagukod na sa angkas. Kaming tanan sa rin, kuyawan mi ay. Kaya walaon ba ya? Mao na binigisaligan sa uban na mo pun nga kuan. Nga nabuhi sir, tinarong nabuhi. Sa resolusyon sa Korte kagahapon, gitugta na ang gobyerno sama sa LTFRB pagukod sa mga nag-operate sa angkas. Wa pa hinuon kini na implementar sa Sugbo ug padayon pa ang pagpamasahero. Apan gikabalakan sa pipila ka mga opisyales ang resulta ning kamanduan. Si Konsehal Dave Tumulak nanawagan sa LTFRB dili lang una manakop og angkas o habal-habal. Mas maayo matod pa mupagawas og win-win solution sa maong isyu. Sa iyang Facebook account, susama sab ini ang panahom ni Mayor Tomas Osmeña sa maong isyu. Luoy kay nga to ang mga nag-drive sa motorsiklong nanginabuhi og ako sad kami sad nga mga sumasakay sa motor. Kasayron magina nato ba nga traffic kaayo ang ato mga kadalanan dako kay tabang. Nabalaka siya sa dangatan sa mga nanginabuhian sa motorsiklo ug habal-habal labi na sa mga bukirang barangay. Si Governor Junjun Davide nang hinaot nga kapangitaan sab ug kasulbaran ang isyu. Matod niya, gamit ang mga motor ug habal-habal sa mga lagyo nga lugar. Congress should do something about it, no? Ang Congress ba to legalize or to regulate kini mga angkas o habal-habal. There's got to be a law. Makasabot kita sa sentimento sa katong maglisod og afford og public opening transport commute ba. Nico Sireno, Balitang Bisdak.